Anyang laki day! Sa takbang paikat ko ti Barnog ko nga, nagtrabaho di garden. Dahito nga, kung dahito nga bakit ko, isa ko kayo din ta. Pumano kayo nga puspusti dito nga inumat na. Ako nung ako. Ito gata nga puputok. Ay na, gininom ka man ang lakay. Amom ka day. Aday ta pa naging inom mo, kamadadari day tadalim mo. Apa bakit nga bibiyang ti paglagin ko kahit pulutan ko kalod. Dalim kalod dayta. Dayta dalim ti, dadailan dayto alak. Sika nga kahit sigasigaliyo takakit hangkamit nga bibiyangan bakit? Kahit ti pa nagsigaliyo bakit? Kahit dadailan na ti balam. Anyamit ni bakit ko nga. Kasta, igimatang ka kumamang harod ati bara, ta iso ti pulutanan. Tanog sigarilyo ak, san aday ti barak ti dadailin na, no di ka di pulutan ko abara. Nawatam. Lagi pa ang sinis sa